Ipadayon kita sa siri sa ato ang wali nga naguluhan pagmugna og ligon nga pagtuo atong baruganan. Ang atong katuyuan ini maong siri mao ang pagmugna og ligon nga pundasyon sa atong pagtuo. Aron magpuyo kita nga magmadaogon sa atong Kristohanong kinabuhi. Sa niaging semana uh, na isigutan nato ugang atong insay nga mo ang saad sa bilih sa pagsunod ni Hesus. Kung wala ka sa miaging session, imo kini masusi og makita sa atong website sa www.livingwordnra.com Ang ulohan sa atong mensahe karong kahaponon mga igsuon mao ang ang Dios nun nga pagiya. Kung ikaw nagasunod sa atong minsahe, makita usab kini sa YouTube uh, your version application. Ana uh, dito ang atong sermon outline, small group discussion question, o ang atong daily Bible readings para karong si Manaha. Akong gihangyo ang nagtan-aw kanato karong kaponon, kung doon na ka kami mga Biblia. Atong pag-ablihon, akong gihangyo kung mahimu mo baro kita agi o pagtahod sa itong pagbasa sa balaan nga pulong sa Dios Ihangi o kontanan sa pagtindog. Atong ablihan ang atong mga Biblia sa Juan 15.15. Sa mayong balita. nagayngon din, dili ko na kamutawgon ng mga sulugoon. Kaya ang sulugoon wala mahibalo sa gibuhat sa iyang agalon. Hinoon, tawgon ko kamu. Nga ako mga higala kay gisultian ko man kamo sa tanan nga madungog ko sa akong amahan Ari kita sa Salmo di 19 versikulo bersikulo 105 Nagaingon ang imong pulong mao'y suga nga magtul-tul kanako ug mao'y kahayag sa akong agianan Magampo kita mga egsoon. <coughs> Langit ng amahan, balaan nga Diyos, salamat gino'o sa imong kaayos sa mong kinabuhi. Anaya kami karoon ng kapunon gino'o, mudo'ol. Kinaubos ang amo ang kaugalingon ng among kasing-kasing gino'o, Lord God. Ka. Mangayo kami gino'o, Lord Ka, God, at kapasayluan sa mga kalapasan ng among nahimo gino'o. Lord, susiha ang among kasing-kasing o Diyos. Anong kami mahimo ng angayan gino'o. nga do'ol kanimo nining kapunon gino'ogad, Lord. Kun do na may mga lama nga nabilin Ginoo sa mga sala nga Nagampo kami Ginoo Dios nga ko kining kuhaon Ginoo hugasi kani Ginoo sa nga dugo ni Ginoong Hesukristo Lord Father Salamat Ginoo sedaku sa dako nga pribilehiyo nga imong gihatag nga sa sab kami. Nga tuon sa imong balaan nga pulong. Ug salamat sa imong kahigayunan nga imong gihatag sa mga kaubanan nga sa pag dinhi nga hapsay malinaon. Dios Lord, nagampo kami Ginoo Dios nga imong andamo nang among gino Ginoo Lord God. Ug ang among pandungog Ginoo ug among hunahuna Ginoo Lord God. Nga sa among pagkabati Ginoo Lord God sa imong pulong, ikaw Ginoo Lord God ang mapatiliwala sa among kinabuhi. Ug ang tanan dungog himaya pagday ug pagpasalamat imo lamang O Dios. Sa ngalan ni Ginoo Hesukristo among Ginoo. Amen ug amen. So adunay usaka ka sugilan mahitungod sa usaka uh, ka nga professor si Reinhold Niebuhr. Usaka anak sa, sa German nga imigrante. Siya usaka reform theologian o professor sa Union Theological Seminary sulod sa 30 na katoig. Wala siguro mo o tingali ka ilam mo niya ni Gidaig o maayo sa mga aktivista o mga akademik sa iyang panahon. O giila o sabsiya sa Time Magazine o ginganlan, ginganlan siya ang iyang pangalan nito nga the greatest protestant theologian in America since Jonathan Edwards. Aduna na siya yung sa kapag na nga siya nga iyang gustong masulat para kanato ug sa kadaghanan siguro nakadungog na kita niini ini. ka adlaw sa so pagdayog sugod sa so bag-ong tuig nagunahuna siya mahitungod sa unsa nga pagampo ang iyang gustong iampo pandili gayud kini kayo laom nga pagampo pan para niya mao kini iyon nga, iya kiningi konsiderar nga usa sa mga pinakasimple ng nga pagampo ngayong nahisulat sa tibuok niyang kinabuhi wala siya magtuo nga mahimo kining bantog o mabantog kini sa mga sumusunod nga mga dekada nahimo kining usa sa mga gisgutan sa front page sa articles sa New York Times wala siya magdahom nga nahimo kining topic sa usa ka best bestseller book may tungod sa pagampo. Wala siya magdahom nga may usab kining pagampo sa libuli, kalibuan ng mga tao, mga sundalo. Kung nakaagi ka man sa alcoholic at anonymous 12-step program, mas nasayod ka niini. Kitang tanan nakakita natin nga ini sa mga kausang higayon. Makita nato kini sa, usang, sa mga plaka, sa usaka mga linalik o carvings ubisan sa social media ug gitawag kini nga the serenity prayer unya ang pagampo ingon niini. ini God grant me serenity to accept the things i cannot change the courage to change the things that i can and the wisdom to know the difference Aduna kita gihimo nga hubad ini mga igsaw nagampo ako minang hinaot ako muha om kini sa atong paghuban sa atong pinulungan naging kun <in> dinhi <the> satagi sa tagi ako og galinaw sa pagdawat sa mga butang ngadili dili nako mabago. o ka sa pagbag-o sa mga butang nga akong mabag-o ug kaalam aron ako masayod sa kalainan. Siguro kita na nakabasa na ning pagampo. Ug tingali ato usab kining gi, gi, gihimong pagampo. Apan sa panahon ni Dr. Nibor, ang nagasulat nini, wala siya magdahom kung giunsa sa mga pagampo nga kini nakahikap sa mga pangandoy nga naa sa kasing-kasing sa mga katauhan ang pangandoy nga muhimo o gusto nga desisyon. Usa sa kasagarang pangutana nga akong mapangutana isip usa ka pastor. Kung unsao na ko pagkadungog sa tingog sa Dios. Ug sa uban kasagaran giagi kini og mga laing pangutana sa manini? ini. Unsa unako Brad pagkahibalo kun gusto ba sa Diyos nga dawaton ko kining maong trabaho Unsa unako pagkahibalo kun mao kini ang saktong tawo nga akong pakaslan Siya na bagayod ang akong forever Unsa unako pagkahibalo kun mao gayud kini ang negosyo nga ako ang sudlan. Sa ato pa ang pangutana, unsaon nato o pagkadungog sa tingog sa Dios. Wala ko inailhan nga makristohanon nga wala gayon makigbisog, wala magkalisod, magmuagi og kalisod sama ni ini. Sa madugay og sa madali, ang katarungan nga ano, tungod kay kita maglisod ni ini kay nahibalo kita nga ang atong mga desisyon, ang atong mga desisyon makaapikto kanato sa umaabot. Nasayod kita nga atong sugilanon ugma sa umaabot magagad sa unsa ang atong gipili karon. Ang punto kay kita nakasabot nga nanginahanglan kita og paggiya. Kita nanginahanglan gayud og gyus nun nga paggiya. Umaw kini atong paghihisgutan karon. Unsa ang Dios nun nga pagiya? Unsa on ako pagadungog sa Dios? Daghang mga Kristohanon, bisan pa sila nagtuo nga ang Dios magsulti, naguna-una sila nga ang Dios magsulti lamang ni ato mga tao nga espiritual o espirituhanon sama sa mga pastor sa church elders o uban pa. Apan kung magisgot na kita sa personal nga kinabuhi, aduna na kita dakong pang Kadaghanan sa mga Kristohanon nun sa God nila magingon, nga dili sila makadungog sa Dios, O dili sila makabati sa tingog sa Dios. Atong tanahon mga egsunog, atong himay-himay kini. Una, aduna na kita yung duha kapunto. Ang una, mao ang atong pasikaran mahitungod sa Dios nun nga pagiya. Ang ikaduha mao ang proseso mahitungod sa Dios nun nga pagiya. Simple kini nga mensahe. Apan kini pundasyon ug kadaghanan kaninyo nakauban na nato sa pipila ka higayon dinhi. Usa kini kapahinumdom alang kaninyo. Ug maayo kini nga pamalandungan kung imo ba kining gi-apply sa imong kinabuhi kung imong gamiton kining duha nga atong gihisgotan karon matukma sa paggamit ikaw igsuon anaa sa saktong lugar nga ikaw magiyahan sa Dios ug magiyahan og tarong magsugod kita sa una ang pasikaran may tungod sa Dios nun nga paggiya ano na ako'y pangutana kaninyo? unsa ang kalahian sa usa ka magtotoo ni Hesus Kristo ug sa dili magtotoo unsa ang kalahian o kalainan sa usa ka magtotoo ni Hesus Kristo ug dili magtotoo sa English pa na believer o unbeliever unsa ang dakong kalahian simple ra ang tubag niini ni mga igsoon ang usa ka magtotoo aduna kini personal nga relasyon diha ni Hesus Kristo. Mao kini ang dakong kalahian. Ang usa ka dili magtotoo, wala kini relasyon diha ni Hesus Kristo. Ang magtotoo ana ay relasyon. Diha sa usa ka personal nga relasyon nga imong masinati uban sa Dios. Dili kini usa ka relihiyon Wala ikaw o dili lamang ikaw nag-check o box o sa ka-form o nag-fill up o nagpasabot nga muuyon ka sa ilang mga doktrina. Hinoon, ikaw mismo, ikaw mismo, adunay koneksyon sa Dios pinaagi sa iyang anak nga si Ginoong Yeso Kristo kung ikaw usaka ka magtotoo. Ang imong relasyon personal kini, mahitungon kay ikaw mismo nakasinati kasinati ini sa ato nang nasulti napamulong, pamulong lisod usab magpadayon ng usa ka personal nga relasyon kung wala kamoy komunikasyon umalikon lisod magpadayo ng usa ka personal nga relasyon kung wala kamoy komunikasyon o kung wala kamoy moy pagkulo dili mo magistorya lisod kayo mga igsoon ug bisan panini adunay tibuok nga pundok ug mga reliyosong pagununa nga nagtuo nga ang Dios dili gayon makigsulti. Aduna sila mga pundok nga sama nini. Mao kini ang ilang ipasabot. Sa dihang na na sa Dios ang Biblia o ang balaan basahon, niundang na siya sa pagsulti. Mao na ang ilang pagtuo. Kung imong basahon ang karaang tugon o bagong tugon, mabasa nimo o ikaw makabasa mahitungod sa Dios nga mosulti. o para nako lain kayo nga sulod sa 4,000 katuig aduna kitay mga talaan kaniya nga siya nagasulti Siya nagasulti gikan sa usa ka tawo ngadto sa lain ug unya mikalit lang pagkahuman sa unang siglo Ang ubang tawo nagtuo nga aduna siguro'y sakit sa tutunlan ng atong Ginoo kay wala na siya makigistorya O medisyon, medisyon siya ng mundang na siya o sa katawahan. Para ka na ako may egsoon, ini panguna-una, kay pagkamasulubun kayo. Pagkawalay pulos, pagkawalay hinungdan. Sakit sa dughan, kung adun na kay personal nga relasyon, sa usa ka tao, nga dili, makikistorya ka nimo. Dili, makikisulti ka nimo. Unsay kapuslanan, sa usa ka personal nga relasyon, kung wala lang ka pagkulo kabildo, pag istorya Wala akong magingon ini para manghambog. Ug wala usab ako nang magingon ini para minusan ang kamahinungdanon sa pulong sa Dios. Inom dumi mga igsoon, dili musulti ang Dios sukwahi sa iyang pulong. Apan paminawa ninyo kini ang usa ka giingon ni Hesus sa Juan 15:15 15, nagaingon. Dili ko kamutawgun nga sulugoon kay ang sulugoon wala mahibalo sa gibuhat sa iyang agalon. Hinoon, taugon ko kamo nga akong mga higala kay gisultihan ko man kamo sa tanan nga nadungog ko gikan sa akong amahan. Unsay makita nato sa maong bersikulo? Ang pulong higala. Ang ikaduha, mato pa musulti ang Ginoo pero gingon din he, gisultihan ko kamo. So sa ato panagig istorya na to, ang Ginoo gisultihan to sa Ginoo. apan nga mo istorya man ang Diyos ka na <coughs> nga nung man nga mo istorya man <coughs> ang Diyos ka Excuse me. Ba mo? Tungod kay kita iyang higala. Sa so, ako nang gingon sa maong versikulo, ningon siya, taugon ko kamu akong higala. O sultihan kuman kamu sa tanan nga dadungog ko sa akong amahan. Pananglit lang na iusa ka bantog, bantugan nga tigsulat ug usa ka manunulat adunay higala, panayang higala na aksidente o ganaa sa hospital. Nagpaayo kini sulod sa pipila ka adlaw. O kining maong higala mitawag kaniya sa tigsulat, manunulat. Ningon Brad, ningawa diri oi. Apit ako mawad i e og kadasig Mahimo ba o pwede ka mo anhi ug bisita kanako? Mahimo ba o pwede magdala usab ka og imong mga libro? Pwede ba, Brad? Mo ni gingon gipamulong sa iyang higala nga naa sa ospital. Mao kining tigsulat na kadawat ni ning mensahe ug siya nangandam ug gitapok ang iyang mga dadunon ug gidala ni kining adto sa ospital. Pan pagabot niya sa ospital, wala siya mo adto sa kwarto o sa lawak sa ospital, di nang iyang higala na-admit. Nagdesisyon siya nga iyang ibilin ang mga libro dito sa front desk. Ug nagbilin siya og gamayng sulat unya dayong lakaw. Iyang natuman ang gipangayo sa iyang higala, tinuod. Mao may gipangayo. Pagdalag libro, makaadto sa ospital. Apan atong tan-awon mangilson, unsang klase siya ng higala? Ang ikaduhang panghitabo, susama gihapon, gisugo gihapon siya ang tigsulat pagkakuha sa minsahe sa iyang higala. Gidala iyang mga libro ug dayon ni sa lawak sa ospital diin atuang iyang higala ug nagpalusot pagyud siya mga pagkaon ug, mga CD ug, nagpalit pagyud siya og nga makaon nila Ug siya mo bisita kaniya matagbuntag sa ospital sa dili pa siya mutrabaho. Muuban kaniya, mo text kaniya sa buntag ug sa gabi i. Eh, unya mo bisita na pud siya og balik. Dinhi gituman pag-usab sa tigsulat ang gisugo sa iyang higala. Karon inyo makita ang maong sugilan ng mga igsoon. Unsa man ang klase sa higala ang imong gusto? Ang una o ikaduha. Ang tao nga nagpadala og basahon unya pabilin ng ugamay ng nga sulat dito sa front front desk nga nagpahibalo o ang tao nga mutupad og muuban kanimo. Labi na kung anaa ka ni anak ng eh, nga mao nga sitwasyon. Paminawa kini hinaot mga dili inyo kalimtan. Ang Dios usa ka klase nga higala nga mulingkod ug makigistorya kanimo ang dios usa ka klase sa higala nga mulingkod ug makigistorya kanimo kanon mo dumpo mo sa miagi si nga gisgot kita mahitungod sa balaang espiritu si Jesus mitawag kaniya og magtatabang ug ang pulong sa Greek niini kay paraklitos kung ang duha kapulong isumpay, magpasabot kini nga to walk alongside sa English. Sabi saya pa na, nagkuyog, naguban ka nimo, naguban ka nato. Ang balang espiritu mula lakaw, uban ka nato. Apan mao kini ang yunaw na sa mga tao. Ang balaang espiritu naglakaw uban kaniya ug ang usa ni nga kamot gitabon. Saya ba bak Tulo na kay amigo mo -so, naglakaw mo mag mag niya, maggusto ka magigistorya niya. Ug magigistorya ka niya usa man nga usang kamot nag mag tabon man sa iyang baba. Dili gyud ka ka istorya. Mao ang pagtuo sa ubang mga tao nga ang kun ang espirito magigukuyog kanila, magiguban kanila paglakaw ang iyang kamot gitabon sa iyang baba. -ba. Ano naa eh? kini? Mura kini usa ka duwa. Kanang Pinoy o Hinyo. Kanang mga nga. Towards nang inamang naman no ingon ana ba dili na mao oh, ang atong kahimtang mga igsuon kay ang, ang balaang espiritu musulti gayud kanato atong makita di asa 1 kit this is ningon si dia daghan paunta kayo ako isulti kaninyo apan karon dili pa kamo makatugkad ni ini sa trisi apan inigabot sa espiritu sa kamotuuran kamu kamunia sa tibuok kamatuuran dili siya magsulti sa iyang kaugalingong galingung kun dili sultihan kamo kun dili sultihan kamunia sa iyang nadungog ingon man, sa mga butang nga umaabot so sa ato pa ang balaang espiritu musulti dili magtabon sa iyang di dili magtabon sa, sa iyang baba Ang uban mga egso, nagtuo man ang blang espiritu dili musulti. Naara na siya diha. So sila'y musulti. Mara mapalpak. Nagingon si Jesus nga ang balang espiritu makigsulti kanimo o makigsulti siya sa mga butang umaabot. Si Jesus may nagsulti o nagsulti may tungod sa balang espiritu na kinimusulti kanimo. Para na ako mauni ang pinakadakong problema. Mahitungod sa pagpaminaw sa Dios. Tungod kay kita nagunaw na ngalain ang iyang paagi sa pagkigsulti sa iyang katauhan sa Biblia. Muyon ako kaninyo nga pandili kini kanunay nga may kalainan. Kon kini atong pangunaw na atong giunahon na nga ang Dios magistorya og kusog og dako og tingog Ug ato giyon nga madunggan mo ni atong nunan nga musulti na ganing Ginoo kay gamanan tuwa langit inigsulti murag dugdog. Sigurado ang akong adunay mga higayon nga gibuhat kini niya. Sama sa atong mabasa sa Exodus 20. Sa diyang gihatagan niya, gihatag niya ang Ten Commandments. ang iyang tingog dako o madunggan sa tanan. Panasayod mo sa ilang reaksyon, nangahadlok sila. Atong basahon sa Exodus 19, mingon sila kang Moses, Sulti ka namo o mamati kami. Apan ayaw pa ang Diyos ka namo, mo, arundili kami mga matay. Grabe siguro kayo lang pagtuos tingog si Gino, nagsulti, Patay. Ingon ni anak ang ilang pagtuo, lain pa nga higayon. Nakadungog si Elijah ug hinay nga paghunghong. Pansultian ko kamo ka nga dili usab kanunay nga ingon ni ni ang pamaagi mo istorya ang Ginoo. Sa Exodus ni ang Dios kusog ayo sa so paghatag niya sa Ten Commandments. Ug sa panahon ni Elijah, ang pagsulti sa Dios pinagi sa iyang paghunghong kaniya. Aduna'y suggestion, aduna ko'y suggestion. Kung ang Diyos musulti sa Biblia, dili kanunay kusog na tingog. Apan kung musulti siya, susama ra usab sa ato ang panagsulti. Mga sulti siya sa ato ang mga kasing-kasing. Mao kana na ang rason. Nagunaw na ba ka ni anak? Nagunaw na ba ko ni ini? Sa Hebrew 11, Hebrew 11, adunay mga tao nga gidayig sa ilang pagtuo. Karon kun dili ang gisulti sa Dios kanila nganong kinahanglan nga buhaton kini nila pinaagi sa pagtuo susama kini sa sugilanon ni Gideon atong tan sa maghukom o judges size this city Si Gideon matubag, kun nahimuot ka kanako hatagi ako timailhan nga ikaw gayud moy nagsulti Ang ginoo mo yung kaistorya din yung mga egzoon ni siya. Kung, mahim, kung nahimuot ka kanako, atagi ako timailhan nga ikaw gayod, ang mao, maoy nagsulti. So, so pagpamulong nini, ni Ninigid sa ato pa, doon na nagisulti ang ginoo. Apan, wala niya maklaro, tungod siguro kay Gihong lang. Kung natong unong naon, kung mao ka to, ang kusog o dako, ang atingog, nga, nga nung naginahanglan man si Gideon, o ti nga ang Diyos gayod ang nagsulti. Sa ato pa, ug atong tanaw nung mayo, pagsulti sa Dios ni Gideon hinay dili sama sa mga tao dito sa panahon ni Moses paghatag sa commandments nga pag himo niya sa ten commandments daw maglagubo ang dadahunog ang tingog sa Dios wala unta magingon ang Hebreohanon 11 o 11 nga sila misunod pinaagi sa pagtuo kundi pinaagi unta sa kahadlok o pinaagi unta sa tingog. Ngano pinaagi sa pagtuo? Tungod kay ang pagtuo, nagpasabot, nga sila mismo mituo, nga ang Diyos, maugayod ang nagsulti kanila. Daghan, atong hinumduman, nga daghan na ng mga tao, Udaghan daghan ang mga tao, nga nakadungog sa Diyos, pinaagi sa Biblia. Susama so, kanato Anaa sa ilang kasing-kasing, sa atong kasing-kasing, mao nga mulihok siya pinaagi sa pagtuo at umabasa sa Hebrewanon unsi size nagaingon walay makapahimuot sa Dios kung dili pinaagi sa pagtuo kay ang moduol sa Dios kinahanglan gyud mutuo nga adunay Dios ug gantihan niya ang mangita kaniya Kung mag kanimo ka niyo mga egsoon, mag-istorya niyo ang ginoo. Kung mag-istorya ka niyo ang Diyos, tingali dili pinaagay sa kusog nga tingog, ngatingog, malanog nga tingog, siya kanimo, pinaagi sa pagpanglihok sa balaang espiritu. Daghan pa maagi mga egsoon, nga musulti ka nato ang Diyos. Pagpanglihok sa balaang espiritu, diha sa imong kasing-kasing, o -kasing, sa imong kinabuhi. Kung sa may mong buhaton, hindi ka nga siya musulti kanimo ni mo. Igo ka maminaw, igo kita maminaw, kung sa may atong buhaton. Mga iksoon aduna kay pagtuo, na ang Diyos, balang Santo, maugayoy nagsulti ka ni Tungod kay dili, mahimuot ang Diyos, sa usa ka tao, walay pagtuo. Kung ikaw mo too, na ang kristyanismo o ang mga kristuhanon nakabasi sa relasyon o wala sa reliyon. Mga katarunganon nga, nga huna-unaon kini nga sulod sa usa ka relasyon aduna gayoy komunikasyon. Gikinanglan kini. Magkuyo kini sila. Kung adunay relasyon, adunay komunikasyon. Mao kini atong gituhuan. Iman e ninyo, ang Dios makigsulti sa iyang mga higala. Ang Dios makigsulti sa iyang mga higala. Kita mo hangup ni ning manindot nga kamatuoran nga ang Dios nangandoy nga kita mahimong iyang higala. Ug ang Dios nangandoy nga kita mahimong iyang higala labaw pa kita nangandoy ug ato kining gihangop. Kekundili kita mahimong higala sa Diyos, manginanglan lamang kita sa Diyos kung kita anaa sa kalisod. Waduna kita'y dakong disisyon ng kun aduna kita'y giginahanglan kanya. Kundili dili nato makita mga egsoon ang komunikasyon diha sa Diyos, diri nato. Susama sa atong relasyon, dili magdugay, magunaw na kita og susama kini sa usa ka upang maagi nga atong mapabuhat sa Dios ang atong gusto kay pormula man atong mangibasi kita may nagcompute ato man kabubuton mapabuhat sa Dios ang atong gusto tungod kay ato nakalimtan ang pinakaimportante nga sangkap nga mao ang panaghigalaay o relasyon dili kana nato ikalimod mga igsuon tungod kay mao kana ang gisulat sa Dios kanato ni Hesukristo mismo nga gitawag kita niya og higala. Atong atong pagahinumduman kining mga pulong sa Dios nagahingon sa Juan 15:13. Ang labing dakong gugma nga ikahatag sa usa ka tawo ngadto sa iyang higala mao ang paghatag sa iyang kaugalingon niyang kinabuhi alang kaniya. Pamilyar. Tungod sa kadako sa gugma sa Dios diri ka nato. Gihatag niya ang iyang kinabuhi ni Jesus Kristo alang sa atong kaluwasan. Si manay mga igsoon ang dugukan sa atong ebanghelyo mao ang panaghigalaay ay diha sa Dios. Ang dugukan ang pinakakor sa ebanghelyo mao ang panaghigalaay ay diha sa Dios. Matod pa sa taga Roma 5:10 nagaingon kaniadtong mga kaaway pakita sa Dios ipasiguli kita ngadto sa Dios pinaagi sa kamatayon sa iyang anak ug karon nga kita napasiguli na ngadto sa Dios labi pagayod nga luwason kita niya pinaagi sa kinabuhi ni Kristo. luwason kita niya mga igsuon pinaagi sa kinabuhi ni Kristo. tungod sa buhat ni Kristo sa cross gipahiuli kita kania sa panaghigalaay diha sa Dios Ubulahan kay kita mga igsuon. Kay kita na higala sa Dios. Aduna kitay panaghigala ay diha sa Dios. Aduna yo sa kapundok sa mga alumni, mga mga Kani uh, sigurado na gini sila, mga yang profesional ni sila no. Nga malampuson sa ilang mga karera o mga career. nagatapok para mo bisita sa ilang karaang university professor nga kung kinsa ilang gimahal og grispito gris sa iyang mga nangaging mga estudyante gidalitan niya sa professor ang iyang mga bisita og kape ug ang professor miadto sa kusina ug mibalik uban sa dakong sudlanan sa kape ug nagkalain-lain nga mga tasa Adunay mga porsilana, adunay plastik, adunay mga bildo, kristal, uban pa nga, uban simple lang, ug uban mahalon, ang uban sad matahom kita na mga tasa, nagkalidadis, nagklasik, nang lain klase. Sa so, aduna na sila tag sa tag gigunitan nga tasa sa kape. Ang professor nakamatikod, nahimo kining maong obserbasyon, mao siya mingon. Kun inyong nakita tanan nga mga, mga mahalon ug manindot nga tasa Mao una na hurtu kuha. Nabili na mga simple, mga baratuhon nga tasa. Og ang dili manindot nga tasa. Samtang normal matu niya. samtang normal kini alang kanato. Kun ikaw gusto sa so pinakanindot para sa imong kaugalingon. Mao magina tumbuhaton. Unsay pinakanindot? Ako imo, di ba? Ug tingali kini ang gigikanan sa inyong mga problema o stress. Kay gusto man kita nga unsay pinakamaayo atua. a. Di naman ta mo daw, dawat og kanang pinilian, di naman ta mo dawat og sikanhan. Pana siguro nakasiguro kamo nga ang kupa dili gayon makaapekto o makadugang sa kalidad sa kape. Kasagaran labaw pa kining mumahal. Mahal to mga coffee shop. Nindot kayong mga tasa. Ang kape parihara sa atua. Bisod lang sa tasa. Mahal na kayo. Di ba? Muna yung ingon niya. Apan kunis, nakasiguro ka mong ang kupa dili maka ug dili makadugang sa kalidad sa kape. Unsa may diferensya ni anak? Ang inyong labang tuyo, dili ba ang kape? Dili ang kupa. Apan imong gipili ang manindot nga tasa. Ug human magtinanaway dayon mo. Magindigay mo kisay nindot nga tasa. Wa mo nagindigay kun unsay lami sa kape sila kay bawo nga kanang ka ng kape diha brod lami ina so, unsa pay sudan na tamik na bao bom ang inyong labong tuyo kay ang kape dili ang kupa, apan imong gipili ang manindot nga tasa ug human nagtinan-away kamo sa isik ka kopa nga inyong gipili nagindigay kamo di man ni usahay kun kita mo mag-focus ug magtutok lamang sa kupa ang kape dili na nato masinati ang kalami. Kung magtuto kita sa unsa kanindot ang kupa o ang tasa magisudlan sa kape, dili na nato masinati kung unsa kalami. Ang brood nga gitimpla ni Jai. Tingnan ni anak mga igsoon. kay... Gwapo kinintasaha. Ha? Mao kini kinanglan atong pagahinumduman. Daghang higayon sa atong pagpangandoy nga makadungog kita sa tingog sa Dios, aduna kitay abilidad nga makaila sa iyang pagbuot. Iyang pagbuot og sa pagsinati, sa pagkaanindot, sa pagtugot sa Dios sa mga butang atong gipangandoy, nindot yung kayana. Kung itugot sa Ginoo, o mutugot ang Ginoo, o ihatag ang atong pangandoy. Nindot kay na para nato, success. Naglutaw tas sa panganod mga egsoon, kung noon tayo pangandoy nga natuman, nga itong pangayo sa Diyos. Apan, nasayod ba ka mo? Na ka nakalimut, o kita nakalimut sa pinakanindot o pinakaimportante nga grasya nga mao ang Diyos mismo. Mao na ang pinakanindot. isag unsa pa'y sudlan, anak, kung ang Diyos na nindot gina siya. Mga itong na ang pasikaran o basihanan mahitungod sa Diyos nun nga pagiya na mugna kini basi sa atong relasyon diha ni Ginoong Isu so Kristo. O ang ikaduha, mawto ang una, ang una pasikaran, mahitungod sa Diyos nun nga pagiya, o ang ikaduha, ang proseso, mahitungod sa Diyos nun nga pagiya. Kitang tanan magahimo o nagahimo tag plano. Daghan tag plano nga gihimo. Mugamit ang kalendaryo atong ipanglista atong pagtimanan atong buhatunon pinumduman na to, atong mga, mga smartphone diyan ka naman kalitlagbagting oy tuwa kay kuha unon dito sa man utang o bayad yeah. usay malipay tag mo bayad kaya may utang kabahala ka diyan may tungod sa atong mga lakaw meeting o mga tambunganan Muingon dia nga nibagting ang telepono kay na natay na ay atong gibutang nga kuan kanang kimailhan? Uy, kuan man ini kanang unsa na pastor kanang atong Bernice ug ron ay unsana? IDMC. Uy, ah IDMC na. Pero dire tando dayon kay mo apil kuno. <laughs> Ako na. <laughs> di No? Apan kun magahimu kita Umang schedule lo susama sa mga simpleng kau o dakong event. Dili kita malipay kung ang atong plano mapakyas. Di ba? Ug dili kini musalir, ug dili kini mahinayon. Kita masagmuyo usay maglagot. Kung ang mabutang nga dili mahitabo, sumala sa ato ang giplano. O kita magkaingon o magunaw na. Anong man ni Lord? Unsa man ni Lord? Anong naingon man ni Ani? May gani, kay mayo kayo ang ginoo. Mingon pang ginoo. Unsa mo na, umukok na. Kita may nagbuot. Kita may nagplano. Waman na ito isang at nga ito sa ginoo. Unang palpat. Ang kamaturan, ang kinabuhi, puno sa mga panghitabo, nga wala kita magdahom. Nga mahitabo, o kita masagmuyo. Ma-prustrated ta, ma-disappointed kita, o wala yung kundili matuman. Ang atong mga plano, maugin na mahitabo, mga ison. kay atong mga plano. Ato. Karon, isip mga Kristohanon sulod sa atong kasing-kasing, nahibalo ba kita nga doon plano ang Diyos ka kita na ibalo sa sobrintiya sa Ginoo. Ug ang Dios adunay kontrol sa mga panghitabo. Kung siya na ibalo sa pila kalugas sa atong buhok. Ug nakahibalo sa atong katapusan o sa atong sinugdanan. Ato gyung masayran ug atong makita nga adunay katuyuan ang Dios kanato. Kung siya na sa tanan. Nga nung dili man ato siya atong saligan. Wala kita gibutang sa Dios ining kalibutan na para magpuyo sa kangitngit. Para kita may salaag. Apan aduna higayon nga kini atong masinati. Labaw na kun wala kita magdahum nga mao kini ang mahitabo. Apan paminawa kun unsay gingon sa salmista. Sa Salmo 48:14 nagaingon. Kining ang Dios mao ang atong Dios hangtod sa kahangturan. Ugiyahan kita niya sa tanang panahon. Muna ay atong gikalimtan mga igsoon, kaning pulong sa salmista, atong nakalimtan nga ang atong Dios moy atong Dios hangtod sa kangturan ug siya magagiya kanato sa tanang gayon ug sa tanang panahon. Usahay mo salig naman ta sa atong kagulingon. Mao nang importante ng ang paggiya. Kayo dili ka mangayo nga giyahan ka Wa gyud kay padulngan. Wa kitay padulngan. Bisan pag mangayo kitag pagtugot mahitabo sa kabutang. Pan kung kita tugutan ng walay giya unsa akong tam nang gitugot diha ngum sa buhaton. So importante gyud magsuon nga magpagiyata sa Dios. Nagaingon ang salmista nga ang Dios mao gyud atong giya. Kung kita mutuo man o dili, kung kita makakita man o dili, kung kita makahibaw man wala, siya ang ato Gayud giya hangtod sa kangturan. Siya gayod ang atong giya hangtod atong hun, sa kangturan. Atung atong tan-aon sa pulung. pulong. Ang Dios nangandoy nga magiya kanato kung kita andam nga musunod kaniya mao na diha atong makita ang Dios mo giya kanato kung kita andam kita musunod kaniya unsaon man pagiya sa Dios kung kita maghimo kita atong agianan. Unsaon man pag giya ka na to sa Diyos kung kita aduna kita gihi mo nga mga laing plano Mituo ako nini sa tibuok kasing-kasing mao kini ang nagdala ka na to sa pungutana aduna bay detalyado plano ang Diyos ug laraw sa atong personal nga kaugmaon ug apil ba nini ang atong pagkatao nato hangtod sa kamatayon Aduna langit nung plano nga nagpakita kanato kung unsa atong buhaton ini kalas dosi Ngatakna takna ugma mo pangutana apil ba dinhi ang atong pagkatao hangtod sa kamatayon aduna bay langit nung plano nga nagpakita kanato kung unsa atong buhaton sa sunod adlaw ang tubag mga igsuon oo naa tungkol kay ang kasulatan na pamatuod ni ini. Atong basahon sa Salmo 139 bersikulo 4 o bersikulo 16. Niingon din eh. Bisan sa dili pa ako musulti, o Ginoo, nasayod ka ng daan sa akong isulti. Hibaw na siya daan. Sa disisays na gaingon, nakita mo na ako bisan sa wala pa akong mahimugso. Iaw mo ka na? ang tagal sa panahon alang kanako na sulat na sa imong basahon bisan wala pa kini magsugod gisulat nandaan oh adunay blueprint mga igsoon <coughs> adunay blueprint apan adunay usa ka pinakaimportanteng bahin ini gitawag ni siya og heavenly blueprint. Ang, pinaka-importante yung nga ako itong masayran, mao nga, <coughs> excuse me, ikaw o ako, dili makakuha o kopya ni ini. Dili ka makapasiroks. Dili pwede di i-email. So, sa pa buhaton, dili ka kakuha o kopya. Tungod kay siya lamang ang makakita nini, ni ang atong Diyos. Ug nakasilyado kini ngadto sa langit ug anaa sa Dios ang yawi niini unsaon man ato pagkuha og kopya sa atong blueprint wa gitay wa masayod kuno sa atong ugma ang Dios lamang nasayod matud pa sa Deuteronomy 29b 29b nagaingon adunay mga tinago ang Ginoo nga atong Dios nga wala niya ipadayag apan gipadayag niya ang iyang balaod ug angay kining sundon nato og sa atong mga kaliwat hangtod sa kanturan. Dunay mga butang mga igsuon nga ato gyung tugkaron panasayod kita nga dili kita mga tugkad Hinumdumi mga igsuon iya na sa Ginoo. Kun andunay mga butang gipadayag sa Ginoo mo na iyang gihatag kanato. Dili nato pugon ang atong alimpatakan, dili nato pugon ang atong utok pagdiskubre o pagtugkad sa so, mga butang nga iya sa Dios. Sa tinuod lang, talagsa ra nga kabubuton sa Dios nga kita mahibalo sa atong kaugmaon. Kung mao ka na, unsay atong pagabuhaton. Kung nangandoy ang Dios nga mugiya ka na to, unsaon kininiya pagbuhat. Ato, kinanglan ato masabtan kini mga egzoon. Dili interesado ang Dios nga ipakita ka na to ang atong personal nga kaugmaon. Gusto niya maipakita kung unsa ang sunod ni mong buhaton. Dili ang ugma. Naay fortune teller diha. Tag na lang na sila. Ingon ini kuno sa unya pagpadayag sa iyang kabubuton kanato. Usa ka lakang matag higayon. One step at a time. In kining maong prinsipol, maayo kayong pagka-illustrate sa Salmo 119. Atong basahon mga egsoon, sa 105. Salmo 119, 105, nagingon. Ang imong pulong mo'y suga, nga magtultol ka na ko, mo'y kahayag sa akong agianan. Sa ginoo. Ang imong... Ay naman to. Ang imong pulong mo'y suga, pulong sa Dios. Wa tong suga nga magtultul ka nato ug maghimo nga kahayag sa atong agianan. Adunay usa ka ancient traveler nagbiyahe sa gabi e, eh. ug siya nagdala og lamparilya o lampara uban kaniya. Samtang siya naglakaw ang iyang lamparilya anaa sa iyang atubangan. Makakita siya sa mga bato o sa mga babag nga anaa sa iyang atubangan ug iya kining malikayan. Usay magbutang siya gamay kayo nga suga dre si lamparilya. Lampara dako-dako atuto, lamparilya. No? Kay tiil para mahayagan ang agianan at tubangan kaniya. Usa ka lakang matag Ingon ini paggamit sa Dios ang iyang pulong kanato. Wala siya magsaad og kahayag nga magdanag ni magdanag kanato sa mga sumusunod nga dalan o sa unahan siya nagasaad, usak kalamparilya ulam o lampara sa atong tiilan. Saktong kahayag para sa sunod na to nga lakang. Wa na siya mag karon daghang kay suga no. Hayag man kay mga mga LED atong suga layo kay maabot. Pero dili na mao mga iso. Ang gihatag sa Dios kanato one step at a time matag usa kalakang matag higayon. Ingon ini paggamit sa Dios ang iyang pulong Mataglakang atong buhaton bisan gamay man udak ko man kini usa gihapon kini kalakang ug masundan pa kini ug mga sumusunod nga lakang sa paglakaw nato uban sa atong magbayo mayong magbalantay sa karnilo nga mao ang atong Ginoong sa Kristo. Matag adlaw kung kita mo una sa kahayag magisuntiman ininyo. Nga kung kita mo mag sa kahayag nga gihatag sa Dios atong makita ang atong kaugalingon, mahibalik kita dito sa kangit-ngit. Kaya niingon man siya ang ayang pulong o suga sa ato ang agianan. One step at a time. Mao kini ang paghiya ni Pablo sa adlaw nga iyang ang Dios. Atong basahon sa buhat 22:10, nagaingon, Ug nanutan na ako, unsa may buhaton ko Ginoo? Ug mingon siya kanako, tindog ug lakaw ngadto sa Damascus ug didto sultian ka sa tanan nga ipabuhat sa Dios kanimo. Kung gusto pangino nga pakyaw na nayayayhang buhaton diay sa tawo mismo ni Pablo, ningon lang siya mao ni imong buhaton lakaw dito, nya mao ni mao na. Wala. Ningon lang siya, nga lakaw nga tuog sultian ka sa tanan nga ipabuhat sa Dios kanimo. Padto unsa ta? palakton sa ta. mga yeah, mangutahan na pa ta. Ang gibuhat ni Pablo, gituman niya ang sugo sa Diyos. Mibuhat siya sa mga lakang mo ato sa Damascus. O dito, giingnan siya sa Diyos kung unsa ang sunod nga direksyon sa iyang kinabuhi. One step at a time. Ano na ilaing kasulatan may tungkol ini? Atong mabasa usap sa buhat, this is size, Uh, bersikulo 6 nga to, sa utso nagaingon Unya, milata sila sa kayutaan sa Prihia ug sa Galasya, apan ang Espiritu Santo wala matugot kanila. Magwali sa mensahe dito sa lalawigan sa Esya. Pag-abot nila sa utlanan sa Misya, muadto unta sila sa salaw, lalawigan sa Bitinia apang gididaan sila sa Espiritu ni Jesus. Busa, milata sila sa Misya umipadayon nga to sa truas. Nagkita na ito ng istorya mga egsoon Nga sila gigiyahan. Gigiyahan sila sa balaang Espiritu gituluan sila kung asa sila padulong. Sila gusto mubuhat... sa kabubuton sa Diyos. O dili iyang gusto ang pagbuhat sa ingon. Dili gusto ang Diyos nga sila masayop. Mga nga wala sila pad, wala sila padua sa isya, wala sila padtua sa niya Tungod kay ang Dios nasayod kun unsa ang nasa unahan. Makahupay kayo ni nga kasayuran. Malipay tani makumpot ani ng kasayuran. Kung kita nangandoy, umangandoy sa kabubuton sa Diyos, labaw sa tanan, ugi ang tanahon nga kita maglakaw, usa kalakang mataghigayon. Kung kita mangandoy sa kabubuton sa Diyos. Masayod man kita wala sa katarungan, nga nung kita nagpadayon sa ato ang panaw. Apan mga egzoon, bisan pa ni anak, giyahan, giyapon kita, sa atong Ginoo, sa atong Dios. Mao kini atong hinumdoman. Ang Dios kumitado sa pagpakita kanimo sa sunod nga lakang. Ni ang Dios dili sa unahan kundi sa sunod nimo nga lakang. Sa sunod nimo nga buhaton, sa iyang sunod nga plano sa imong kinabuhi. Sa sunod nga iyang gustong mahitabo o gipabuhat kanimo. dili ang sa unahan. ikaw ni buhat na nang sunod nga lakang, sa kinabuhi, ang Dios mutugyan kanimo sa pagpakita sa sunod nga lakang ug sa sunod pagyud nga lakang ug sa sunod pagyud ini, hangtod pagyud sa sunod. One step at a time. Ato kini ang kunon mga igsoon kita gusto masayod kuno sa atong kogmaon, kisa may ma, may dili gusto ni ana, gusto man ta masayod, labi na ning mga nang <coughs> excuse me nang guan kaning lang forever ba gusto gyud sila may kung unsa lang ugma kayo lang makita kung kinsa gayon ning tawhana no pariha ba kana nang nagbarugya sa atubangan ayo na kinahanglan nga sigurado kita mga igsoon sa kabubuton sa Dios una kita muhimo o desisyon ako balikon siguradoon kay nato nga 100% kita nga ana sa kabubuton sa Dios o hingpit ang atong pagtuo nga kita sa kabubuton sa Dios una kita muhimo o desisyon <coughs> kun ikaw adunay pagduda ayaw pagdesisyon hangtod sigurado ka sa sangputanan ni ini Kung wala ikay kasayuran, kung ikaw nagduda, ay nanglaglahos. Pangayo o giya sa Diyos. Aduna ay dagang mga sa atong makita sa Biblia. <clears throat> Sinuwa, nahibalo ba siya may tungod sa baha? Wala. Apan gihimo, naghimo siya o arka, tungod kay gisugo siya sa Diyos, o naghimo siya barko. Aduna ba'y hingpit nga kasayuran si Abraham? Nagingnan siya ng via sa Ur, sa mga Chaldeans. Wala. Nakahibalo ba si Jacob o si Jacob kung asa, asa siya padulong? Wala. Apan mi-biya siya sa ilang panimalay kay dili na siya luwas dito. Si Moses, nakasabot ba siya kung unsay pasabot kung ikaw mangulo sa katauhan sa Diyos pagawa sa Egypto? Wala gid kasabot nga nung siya ang gipili. Wala apan mituman siya sa Ginoo. Si Joshua. Kun unsa ang nahitabo sa mga bumbong sa Jericho? Nahibalo ba siya? Wala. Apan nagpadayon sila pagmarcha nga mao ang hinungdan nga natumpag ang bumbong sa Jericho. ang Diyos may nagawas kanila sa ilang kahimtang. Naibalo ba si David? Kung sa'y may tabo sunod, human sa pagkapili ni Samuel kaniya, kagipili man ni siya nga hari, wala siya, mahitab, wala siya masayod. Kung noon sunod may tabo, apan ang Espiritu sa Diyos ni sunod kaniya. Si Daniel, nakailaman mong Daniel, dili rabuya. Si Daniel katong sa unang tugon, nagdamgo bahin ni Bukad ni, ba ni Sir. Nakahibalo ba siya? Nga wala pa siya ing nini sa Diyos? Wala. Nakahibaw. Nakahibaw ba ang iyang tulog kakauban si Mishak, si Shadrach ug si Abednego nga sila itambog dito sa Hunno, sa Kalayo? Wala. Nakahibaw ba si Pedro nga makalakaw siya sa tubig? Wala, Japon. Nakahibalo ba si Pablo nga dili siya mamatay sa pa, pinaakan, sa mga Ang tubag, kanunay yun nga wala, o dili. Karaghanan sa mga tao gusto sa mga butang nga wala gisaad sa ginoo. Wala, sila, wala siya musaad nga maghatag o 100%, 100% nga kasiguruhan nga masayra nato ang unsay mahitabo. Una pa kita mubuhat. Ug sa ato alang kaugaling gusto tang masayod kun unsay resulta sa dili pa nato buhaton. Apan lahi ang plano sa Dios buhata una aron imong makita kun unsay resulta sa imong gibuhat. Kun ikaw mutuman sa sugo sa Dios, nasayod ako nga aduna gayoy manindot nga sangputanan. Mao ni nga usahay magsigi kitag hulat o magduha-duha nga mulihok o muabante nagsigi na lang taghulat kanos sa maabot ang hingpit nga kasayuran sa umaabot ug ang hingpit nga kasiguruan mao nang wala gitay mahimo na tungod kay nagpaabot ang kanusa ta mibaw kun unsay sunod may tabo ang mga na balaka may tungod sa posibilidad nga masipya sila o mamintis sila sa kabubuton sa Dios dili kini may tabo sa usa ka kristohanon kung siya tinuuray gayon nga gusto mo buhat sa kabubuton sa Dios ang kasagaran atong gikadlukan kita ta masipya ta ta ka di ta ka ma mahimutang sa sentro sa kabubuton ka sa Dios apan ang sekreto lamang mga mubuhat kas kabubuton sa Ginoo ikaw mas sentro gyud ikaw mahimutang gyud sa sentro sa kabubuton sa Dios Nung no, dumikini, dili mahitabo ang pagmintis sa kabubuton sa Diyos sa usa ka kristuhanon na tinudanay nga gustong mubuhat sa kabubuton sa Diyos. Dili gayon mo Masayluan Masailuan man kini nato apan dili kanon at malabyan kung gusto lamang kanato ang iyang pamaagi. Ug masailuan man nato ibalik gyud kita sa Dios aron dili nato malabyan ang iyang kabubuton. Inaanglan nga kita mamati og maayo sa dihang maglakaw kita diha kaniya. Mao nga nga kita magampo. Mubasa kita sa ato mga Biblia. Magampo kita og kaalam, mangayo kita og kaalam sa balaang espiritu. Mangayo kita og mga kaalam sa mga Dios noon nga mga katawhan sa Dios og makugihon kita sa pagpangita sa iyang kabubuton. Magkugi kita og mangayo kita sa Dios nga atong mapalgan o makitan ang iyang kabubuton sa atong ginabuhi. O dili ni sa iyon? Dili sa nilisod, pero imposible kayo kung wala kay relasyon diha sa ginoo. Na inumdom mo sa mga misyonaryo sa basahon sa buhat ng atong gibasa na sayod ba sila sa sinugdanan nga patuon sila sa truas? Wala sila masayod. Nakita ang nato na ang pagsugod o paghunong Nakita usab nato ang balaang espiritu nag-abli og sirado sa mapultahan para kanila. Kaya ato naman ang nabasa. Apan wala gay nag-ingon nga sayon kini. Karaghanan kanato gusto usa ka formula, formula nga pamaagi kanang ato ang ato ba na timpla-timplahon na nato diha. Apan karaghanan kanato gustong mahimo ang relasyon sa Dios. Susama ni anak. Mura taga dua-dua, dili na mao mga igsuon. Kun aduna gusto kita makabaton og relasyon sa Dios, dawata siya og tan-awa kun unsa gyud ka bubuton sa Dios sa e, imong kinabuhi. Ang atong problema kita ta sa desisyon og wala sa Ginoo. Ako balikon. Kita nag-focus og nagtutok sa atong mga desisyon. Huwag wala kita mo tutok nga to sa Diyos. Kung kita mo sa ginoo, ang desisyon musunod lamang ni ini. Ang Dios labaw gusto nga kita makahibalo sa iyahang kabubuton dako ang gusto sa Ginoo nga kita mahibalo sa iyang kabubuton kaysa kita ang makahibalo ni ini. Ang gusto sa Dios mga igsuon nga siya gyud ang mopahibalo kanato. Ang Dios labaw nga mutugyan kanimo sa pagpakita sa sunod nga lakang kaysa ikaw ang ni ini. Siya ang responsable kanimo sa pag-ad pag-adto nimo kung asa ka gikan o hangtod kung asa nakakaron mataglakang. Siya misaan nga dili kabiyaan matud pa sa si 3:5. Siya misaad nga musugo kanimo ug mutudlo kanimo kun asa ka kinahanglan nga muadto ana ana si atong mabasa sa Salmo 32 bersikulo 8 timan eh. ang pinakamaayo nga dapit aron kita masayod sa kabubuton sa Dios mao ang pagdutdut o paglakaw uban kaniya dutdut lakaw uban kaniya Ugiyang ipadayag ang kabubuton ni Adtong si Bisan Kinsa nga andam nga mubuhat ni ini. Kita mula uban kaniya og siya mo padayag sa yang kabubuton kanato Kung kinsa man ang andam nga muhimo ni ini. Ang biyahe sa mga susunod ng mga lakang dili maitungod kung asa kita padulong kundi dili kinsa ang atong kauban. Ang biyahe sa atong sunod ng mga lakang, dili tungut kun asa tapadulong, kundi dili kinsa ang nagauban kanato. Mao kini atong nahisgutan mga Yusuf. Ang una, ang pasikaran may sa Diyos nun nga pamaagi o pagiya na mao ang relasyon niya sa ginoo o ang ikaduha, mao ang proseso may tungut sa Diyos nun nga pagiya ang paghatag sa Diyos sa sunod nga lakang o sa sunod nga lakang o sa sunod nga lakang. Ingon ni Ana ang buhat sa Diyos naghimo sa atong kinabuhi. Atong tanawang sa panultihon, si is size 33. Unihang, magripa ang mga tao aron masaira nila ang kabubuton sa Diyos apan ang ginuuray magbuot sa tubag. ato usbon may magripa ang mga tao. I-rephrase na to, magripa ang mga tao aron mahibaluan nila kun unsay hustong desisyon apa ang tanang desisyon nagahagad, nagaagad sa pagbuot sa Dios. Bisag unsao na to. Kapakyasan lang kung kita gyud magbuot sa atong kaugalingon. Kung kita mohatag og desisyon sa atong kaugalingon, kung kita magbuot sa atong pagabuhaton. Kung malayo kita sa Dios. Mao kina anak nga atong makabut o makita o makaplagan na kabubuton sa Diyos, mao ang pag pagdutdot kaniya o pagkuyog uban kaniya. Kaning pagripa mga igsuon, gingon din hey, mga mani ang paglabay ug dais kana namang kana Sugun kayo ko anak. Sa so, una, una ron. Ang gingon diri hey, tinood, masaligan ni mo ang Diyos sa paghatag kanimo ukalam sa imong gikinahanglan sa sunod nga lakang para mapadayon nimo ni og buhat ang iyang kabubuton sa tibuok nimo ni nga kinabuhi akong usbon ang Dios magahatag kanimo og kaalam kanimo og kanako og kaalam nga atong mag, nga imong gikinanglan og kong gikinanglan sa sunod nga mga lakang para makapadayon kita ug sa iyang kabubuton sa tibuok nato nga kinabuhi. Ingon ni anak mga igsuon. Mao na ang duha ka punto nga atong gi karon importante kaya sa atong kinabuhi nga kita mudot-dot gay sa Dios ug muguban kita kaniya kanunay. Dili kita maghimo atong kaugalingong desisyon, Ug gatong siguradoon nga hingpit gayud ang atong pagtuo o hingpit gayud na atong kahimtang ana kita sa kabubuton sa Dios o nakita mo himo og desisyon aron dili kita magbasol sa kapulihay Mo okay, ang leksyon nga atong nadawat karon ug gihawhago kamo nga magampo kita sa nabilin pang pagampo ni Reinhold ni Bohr ang Serenity prayer. Sayon mo mga igsoon, karagahanan na na hibalo lang sa unang bahin ini mong pagampo. Manindot kayo ni sa imong pagbasa. Sa ubang bahin sa mga pagampo, ikaw nakaamgo, makaamgo, nga kining maong pagampo, diin naghisgot kini sa paghimo o mga desisyon, apan kini nagpakita sa duha ka principle o bahin na atong nakatunan karon. Mao ni atong gi, gi tunan karon mga igsuon may tungod kini ug mihaom kini ang prayer ang serenity prayer nga atong gi karon ni Bor. kini ang maong giya may tungod kini sa paglakaw kanato diha sa Ginoo ug makakaplag ug kalipay diha kaniya ug siya magiya kanato sa mataglakang nga atong pagahimuon giawhag ko kamo nga magampo kita ug manindog kita ug atong ampo atong iampo ang serenity prayer. Manindo kita mga egsoon. Atong basahon kini sa atong Cebuano nga hubad ang kaning serenity prayer ningon dinhi. Eh. Dungan kamukan kanako mga egsoon. O Dios, hatagi ako og kalinaw sa pagdawat sa mga butang nga dili nako mabag-o kaisog sa pagbag-o sa mga butang nga akong mabag-o ug kaalam aron ako masayod sa kalainan magkinabuhi matag adlaw matagtakna pagdawat sa kalisod isip dalan padulong sa kalinaw pagdawat sama sa gihimo ni Hesus kining kalibutan sa mga makasasala nga nagpabilin dili ako gustong mabatunan nagsalig ako kanimo nga ang tanang butang himuo ni husto kung ako mo surrender sa imong kabubuton. Aron ako maga, makatarungan nga magkinabuhing malipayon ug mas labaw pang malipayon diha kanimo hangtod sa sunod sa kantoran Amen. Mawa ka na ang mga igso. Magampo kita. Salamat, Inoo. Ngayon ikaw, Gayod, ang nagpahilo na nining tanan Diyos sugar. Salamat nga imo kami gitudloan Ginoo. Nga kami magadutdot kanimo, magauban kanimo Ginoo Dios. Aron amo gyung makita ug ag amo gyung mapalgan ang imong kabubuton sa among kinabuhi. Ayaw itugot Ginoo Lord God. Nga kami Ginoo maghimo og desisyon sa among kagulingon kundi giyahi kami sa among paglakaw uban kanimo. ikaw ginoo magauna ka namo sa mataglakang among paghimoon tungod kay ikaw man ang suga sa among tiilan sa among agianan ginoo Lord God pinagi sa pulong salamat ginoo sa imong mga saad nga imong gihimo sa among kinabuhi ug salamat ginoo Lord God sa nindot kayo nga kahigayunan nga imong gihatag ka namo pag fellowship karong kahaponon ginoo God salamat ginoo Lord God, sa kalampusan nga imong gihatag ka namo ginoo salamat sa mga pagtulunan Ngayon mong gihatag ka mo. Lord, nag-ampo kami. Lord, imong itisok Ginoo Lord God sa among alimpatakan o sa among kasing-kasing Ginoo Lord God. Kini mao ang pagtulon-an Ginoo, kay mao kini among hinagiban sa among matag adlaw nga paglakaw diha kanimo nining ma samok nga kalibutan Ginoo Dios. Lord, kami nagapamalandong Ginoo Lord God sa imong kamaayo diri kanamo Ginoo. Kau gayud Ginoo oh Dios ug oh ang naghatag kanamo sa tanan. Labi na gyud sa proteksyon sa matag usa Ginoo oh God. Salamat oh Lord, salamat oh Dios. Salamat Ginoo God, nga ikaw ana ka na mo, imo, gayon, ang nagpatuliwala kanamo Ginoo. Nimo gayud ang tabubuton, ang matuma na Tungod kay ikaw lang ang ayan ini. Dungog himaya imo lamang o Dios. Kini akong sa ngalan ni Ginoong Jesu Kristo. Dios maningwas. Amen.